Good afternoon everyone. Welcome to my LS. Mga lalabs, mga palangga, maing hapon sa tanan. Sa mga Bisaya, maing hapon, kanatong tanan. Good afternoon everyone. Good afternoon. Sorry. Nag-interrupt kasi may biglang nagtawag. Pero babayaan na lang natin yan. Good afternoon. Hi, Rochelle Abilar. First thumbs up po, ma'am. Hello. Good afternoon to you, dear. Tita Inday. Ay, kita ng jacket. Thank you so much, palangga ko. Good afternoon to you. Tatya Oan. Tatya, ni hao. Good afternoon everyone, to all my viewers, to all my listeners, to all my mga palangga. Thank you so much. Thank you. Palangga, ayan, Rochelle Abilar, ayan, binigyan ka na ni Tita Inday ng jacket. Ayan, thank you so much, dear. Thank you so much for watching of Tita Inday. Thank you so much. To all my loves, kumusta po? Sana po makagala ka rin sa akin. Okay lang ako, palangga. Later on, ayan. Mag-ano ako sa'yo mamaya. Promise, okay? Mamaya magpunta din ako sa'yo after my LS. Thank you so much. Okay. Thank you so much, palangga ko. Tita Inday, really appreciate it for coming and for joining my LS this afternoon. Thank you so much. Ikaw, palangga, kumusta ka na dyan? Kumusta ang palangga ko? Sana. Salamat po sa Pinas ka rin po ba, ma'am? Huwag ka na lang, ma'am. Mag-ate na lang, or Tita Inday. Dito po ako palangga sa dito ako ngayon sa Taiwan. Taiwan ako, bibi. Dito ako sa Taiwan ngayon. Tita Inday is a driver ng wheelchair. Kaya yan ang ginawa ko na title sa YT channel ko kasi isa akong driver ng wheelchair. Or, ayan, yun na. Kaya maraming nagsabi sa akin or nagtanong, nagtaka kasi sabi nila, ba't daw driver ng wheelchair ang title ng YouTube channel ko? Kasi para naman sa akin, hindi ako nahiya like kung ano ang trabaho ko. I am proud to be kung ano ang trabaho ko. Kaya ang title ng YouTube channel ko is ako si Tita Inday, Tita Inday driver ng wheelchair. Kaya ayan. Again, thank you so much to your lalabs. Thank you so much, palangga, for joining. Tita na lang po. Okay, ingat ka po lagi dyan. Mahirap po ba makapunta dyan? Pangarap ko makapag-abroad. Yung naman, like for me, kasi 16 years na ako na bilang isang OFW. Sa Singapore, bali 6 years ako, tapos dito sa Taiwan 10 years na ako dito. Okay naman, pero like sa umpisa talaga, pero para sa akin, kahit super tanda na ako sa dito sa abroad, matagal na talaga ako. Pero hindi ko pa rin maiwasan yung ma-homesick ako kasi alam mo naman, like walang pamilya dito sa kaya wala naman ako magawa. I-charge ko muna yung baby kasi baka mamaya maglubat. Wow, proud ko ako sa iyo, tita. Salamat ng marami, palangga, Rochelle. Ayan. Totoo po yon kasi like para sa akin, sa edad ko ngayon is na ako, 46. Tatlo yung apo ko, 2 anak ko. Kaya start ako nag-abroad, isa pa lang yung anak ko. Ayun. Pero para kasi sa akin, like lalo na ako is high school graduate lang ako. Oo. Tapos pag yung nag-apply dyan sa Pilipinas, dyan sa atin, lalo na sa akin, high school lang ako. So wala gaanong tatanggap
pag high school ka lang sa trabaho. May maraming trabaho kung hindi lang mamili. Pero ang ano lang is like sa bahay. O dito din, ako naman dito is like kasambahay din naman, di ba? Pero ang trabaho ko dito is like nag-alaga ako ng matanda. Pero nung sa first time ako dito sa Taiwan, ang alaga ko is 3 bata ang alaga ko, mga palangga ko. Wait lang, baby. Give me a minute first. Kasi, ayan, i-ano ko muna si cellphone. I-charge ko. Kasi, ayan. Baka kasi mamaya biglang nag-battery. Low battery. O, ayan, okay na siya. Kaya, ayun. Okay naman palangga pag dito. Pag, ang ano lang is like, kung ano yung ugali natin dyan sa Pilipinas, ang tinatawag natin na like makisama ka, o di ba? Kasi hindi naman natin to lugar, pero ang ano na lang is yung patient, andyan yan palagi. Para lang maano tayo sa hirap. Kasi para talaga sa akin is ang hirap pag dyan ako sa Pilipinas. Kasi lalo na sa ano ko, sa edad ko, tapos high school lang ako. Kaya ayun. Basta ingat lang po palagi dyan, tita. Pray lang po. Salamat ng marami palangga. Ayan. Sa'yo din palangga kayo dyan. Andyan ka ba sa Pilipinas, bibi? Basta ikaw, mag-ingat ka rin dyan kasama sa pamilya mo. Ayan, mag-ingat ka palagi. Saludo ako sa mga OFW sa tulad ng po. Kasi di lang kayo sa matututuan kundi salamat ng marami palangga. Ang ano talaga, ang buhay bilang isang OFW is kahit may sakit ka, pero you need to go. Oo. Kailangan, Cavite ka, kailangan talaga natin, pag like kumbaga, andito sa ibang bansa, isang OFW ka, ang ano dito talaga is like, paswertihan lang. Kasi kahit naman dyan sa Pilipinas, paswertihan pa rin tayo, di ba? Kasi hindi naman lahat, ang ugali ng tao is kanya-kanya. Kasi kahit saan talaga tayo, meron yan. Mag-ano din tayo sa ugali ng tao. So, kailangan natin mag-adjust sa ugali ng tao. Ganyan. Katulad din lang sa ano, like, boyfriend, girlfriend, o di ba? Next. Aroy, si Lola. O di ba, totoo yun? Kasi kailangan talaga na, kung like yung isa, medyo mainit yung ulo, kailangan hindi mo siya pag-anuhan kasi nga, mahirap na. Kaya pag mainit yung isa, kailangan bababa ka. Again, thank you so much for watching me, dear. Sa lahat, mega shout out kay Rochelle Abilar, taga Cavite. Ayan, mega shout out sa taga Cavite dyan. Ayan, kumusta kayo dyan? Ayan, nagdakdak na yung matanda ko sa tabi ko. Kaya ito yung bali background ko. Pagkasensyahan nyo na si Tita Inday kasi nanood siya ng TV. Ingat kayo dyan, palangga ko. Mega shout out kay Rochelle Abilar. Mega shout out kay Kuya Art. Hi Kuya Art, lalabs. Saan ka na, palangga ko? Kay Giselle Gola. Okay po, asawa mo po. Nandyan po sa Pinas yung ano ko. Yung lalabs ko, andyan sa Pilipinas. Andyan sa Pilipinas yung ano ko, lalabs. Kumusta mga chikiting mo, palangga ko? Salamat sa lahat ng mga viewers ko dyan sa Pilipinas. Yung mga kaisla ko dyan, dyan sa Cavite, may kapamilya din ako dyan sa Cavite. Kumusta mong tanan din ha, mga Bisaya? Oy, we are proud to be a Sikihorian. Palangga, taga Sikihor ako, Bisaya talaga, super bisdak. I am proud to be Bisaya, pero Bisaya na maganda, o diba, mapagmahal. O, andyan ka pa ba dyan? Package deal na ako, baby. O diba? Ganyan si Tita Inday. Sa mga taga Sikihor dyan, mega shout out sa taga Sikihor, taga Manila, lahat na dyan. Biglang gubanda po ang ngiti mo, tita. Thank you. Hindi. Baby ko, lahat naman is, did you see all
all my upload, ayan, mostly, ayan. Ngiting ano yan, asukal na ano, refined sugar. Alam ko naman, Bibi, Rochelle, kahit ikaw dyan nanonood sa akin, like napangiti ka rin, ano. Aminin mo naman kasi yan, di ba? Napamahal ka na rin sa ngiti ko, ano. Di ba? Aminin mo na lang kasi si Tita Inday. Di ba totoo yon? Tita, gusto ko yung refined sugar. Opo, napangiti rin ako. Oo, di ba matamis? Sa ano pa lang, sa ngiti ko nga lang, ulam na. O di ba? Ano daw? I'm just kidding, but anyway, totoo yun. O di ba? Ayan, napaano na nga ako eh, like super malapit sa camera. Ayan, matanda na talaga si Tita Inday. Super dami kong white hair, pero ang ano, yung white hair, natural na talaga yan. Hindi naman binabase ang ano sa tao eh. Like, tulad sa pagmamahal, di ba? Kung mahal mo yung isang tao, o di ba? Ito na, nagkwentuhan na naman si Tita Inday. Yung pagmahal ng isang tao is hindi mo yan inaano sa itsura. Like sa mga physical na mga ganyan, hindi. Nakakatuwa ka po, Tita. Siguro maganda ka po kausap. Yes. Pag ano, pag makita talaga kita. Ano pa lang nga, Rochelle, may ano ako dyan sa Cavite. Saan ba yun sa kanila sa Cavite? May pinsan ako sa Cavite. Sa Tris Maria, Dasma, sa Dasma Cavite. Dasma ba yun? Ayan, meron ako dyan, may kamag-anak ako dyan. Taga Sikihor din. Taga Sikihor ako, baby ko. Tris Marias? May Tris Marias ba? May Tris Marias ba dyan sa ano? Sorry if I'm wrong, baby ko. Opo, merong Dasma at Tris. Oo, Tracy Martires, Bako or O. Ayan, nakapunta ako dyan dati kasi may ano ako, may pinsan dyan. Kasi nung time na nag-apply ako papunta dito sa Taiwan, nakatira ako dyan sa Manila, nag-boarding house din ako, or ni minsan, nagpa-ano ako, ligoy-ligoy, punta na lang doon sa ano, kapinsan-pinsan, o ayun. Para makaano, like, pero nung last na pagpunta ko dito is, kasi first time ko dito is 2010, ayun. Tapos umuwi ako 13 kasi 3 years ang kontrata dito. Tapos pag uwi ko ng Pilipinas ng 13, after 2 months ata, ayun, nag-apply ulit ako dito. Kasi, alam mo na, walang pambili ng NFA na bigas at saka bagoong. Kasi ang hirap talaga ni Tita Inday. Hindi ba? Paano na lang kagandahan ko pag hindi ako nakakain ng NFA with bagoong, di ba? Talbos ng kamote, masarap. I miss talbos ng kamote. Kumusta lahat dyan? Kaya ayun, tapos nung nauwi ako, baby, ay, magkwentuhan tayo para naman hindi masayang yung laway, mapanis yung laway natin. Alam ko naman yan, dyan ka dyan. Alam ko na mamaya ka na mag-snack dira, oy. Tama po, kaya kailangan magsumikap. Masarap po ang talbos. Oo, masarap yung talbos ng kamote. I miss talbos ng kamote. Lalo na pag yung ano, may inihaw na ano yon, yung bangos, o di ba? Masarap kaya yun. O di kaya yung tahong, o di ba? Masarap yun. Na-miss ko na talaga. Meron naman dito sa Taiwan palangga ko, Rochelle. Halos pagkain natin dyan sa Pilipinas is meron din dito sa Taiwan. Ako lang dito is like, kumbaga nakachamba, kumbaga nanalo ako sa luto. Kasi, ang ano lang is gusto ko kumain ng ganito, ganon, kasi nandito yung pagkain natin dyan sa Pilipinas. Ayan, nakaano din ako. Lafid ko po yun, tapos sus, Ginoo ko, Inday. Super, ganyan si Tita Inday pag nakain dito. Hi, Ginny Alicia Lalabs. Mega shout out to you, dear. Thank you so much for watching of Tita Inday. Ginny Alicia watching from, are you watching from Saudi, is it? Tama ba ako, palangga ko? Rochelle Abelar.
Ayan, may bago tayong lalabs na pumasok. Mabait yan, mapagmahal, maganda. Ayan, package deal yan. Si Ginny Alicia lalabs. Ayan. Dikit-dikit din, kahit mainit. Ayan, thank you so much. May bago tayong bisita, si Ginny Alicia lalabs. Okay lang ako palang nga lalabs, Ginny Alicia. Ito, maganda pa rin si Tita Inday kahit papano. O, diba? Ano daw? Nag-ano din si Tita Inday, no? Hindi, wala naman. I love my own anyway. Ganito talaga si Tita Inday. Kahit hindi maganda, sabihin na lang natin, o di ba? Ganon yun. Like, kumbaga, tulad din ng like, kumbaga, nagpunta ka dun sa, how to say, salo-salo. O, ayun, iniimbita ka. Masarap ba yung pagkain? Oo, masarap. Kahit na nga hindi masarap, sabihin mo lang, siyempre, nakakahiya. So, like for me, kahit alam ko naman lahat na maraming nanood sa akin ngayon, baka sabihin na, ayun, nagmayabang si matanda. Kahit pangit, sinasabi pa niya sa sarili na maganda, o diba? But for me, I love my own because I keep asking my mama na maganda ba ako. Sabi ng mama ko, oh, siyempre maganda, o diba? I love my own. Kumusta mga palangga ko? Sana andyan kayo sa mabuting kalagayan. Mega shout out kay Nora Aklan, kay Mimi Vios. Hi. Kumusta kayo mga palangga? O di ba, ayun, napatawa talaga palagi yan si Rochelle sa akin. O di ba, totoo yung sinasabi ko sa iyo, Rochelle palangga ko. Di ba, totoo yun? Mega shout out kay Mimi Vios, kay ako si Badiday. Mega shout out to you, dear. Sana naman andyan, makakatok dito sa ko. Kasi walang maghatid ng sulat para dyan sa bahay nyo. Kaya sigaw-sigaw na lang ako dito. Sana yung pagsigaw-sigaw ko, marinig nyo ang ko. Pagsigaw sa pangalan nyo. Kahit wala man ako maibigay sa'yo na pagkain, maisnak-isnak, wala. O, diba? Pero at least, nyo, mabusog na kayo sa kwento ko. Sa mga ngiti ko, ayon. Pag nakita yung mga ngiti ko, ayan, mabusog na kayo. Sana kahit di lang po tayo dito maging magkaibigan. Sana soon magkita tayo. Sure, baby. Basta, ang ko palangga, like, Rochelle palangga ko, lalags, plan ko talaga this year uuwi ako. Pero, alam mo na, hindi na lang natin dito kung yung, basta alam mo na kung ang, dahilan kung ba't hindi matuloy or ganon. Kasi alam mo na, kasi bawal din dito, di ba? Pero plan ko talaga uuwi ako this year, end of this year, pero siguro like parang hindi matuloy kasi alam mo naman dyan ngayon, di ba? Medyo dumami siya, kaya hindi na lang siguro. Pero darating yung panahon talaga. Talagang isigaw kita. I do my best na magkita tayo in personal. Sana naman palangga, Rochelle, bibi ko, pag nakita tayo, hindi ka hindi ka mapa-atras or baka mamaya pag nakita mo na yung pagmumukha ko, tapos magdadala ako ng ko. Ako si Tita Inday, isa akong isa akong vlogger. Naghanap ako ni Rochelle Abilar. Tapos pag nakita mo yung pagmumukha ko, imbis andyan ka na sa harapan ni Tita Inday, lumikoy ka pa dito, tumago ka pa sa kanto-kanto. O di ba? Siguro ka pa. Wala, ang matanda na to, ang tanda na pala. O di ba? Di bali na lang kahit matanda ako or basta love naman kita o di ba? Opo, pag okay na po tita, yes tita, super, kaya doble ingat po kami rito. Kaya nga ingat palangga ang lang ha, mag-ingat-ingat kayo dyan, alam mo naman, tapos bawal-bawal, magbili-bili na kung saan magbili ng mga kinakain kasi alam mo na yon, o di ba? Lalo na sa mga bata, ingat-ingat, kaya ayan. Kaya mas mabuti pa siguro like ikaw na lang mismo yung magluto. Kasi pag yung magbili-bili ka or yung doon ka kakain sa labas, o di ba? Kaya kunting ingat na lang. Kaya kami nga din dito like na sana. Opo tita, salamat po tita. Walang anuman palangga ko. Salamat. Basta mag-ingat kayong palagi. Kumusta na lang kay nanay, kay tatay.
Kumusta kayo dyan? Basta ang ano ko lang sa inyo dyan, kasi lalo na dyan sa lugar natin dyan, is yung bahay dikit-dikit. Kahit nga doon sa amin, ayun, may naano na rin, pero ang ano na lang natin is like mag-ingat talaga tayo kasi hirap na. Mas ano pa rin yung mag-ingat kaysa yung parang magkumpiyansa ka. Ano yun? Kumpiyansa ba yun sa Tagalog? Pasensya na, bibi, kasi si Tita Inday is super ano sa Tagalog kasi Bisaya kasi ako eh. Sana naman maintindihan mo si Tita Inday kasi Bisaya talaga ako. Super bisdak si Tita Inday. Di ba, si Tita Inday is super Bisaya, bisdak, best. Kaya sana naman sa mga viewers ko dyan, na mga Tagalog, Ilongga, or na kung saan na ibang lugar, ayan, pagpasensya no na si Tita Inday sa language ko kasi. Kasi di ba like yung sa mga pure na Tagalog, yung kami na mga Bisaya is like, Bisaya talaga yan kasi yung like pag-pronounce, namin ko naman yan eh, na Bisaya talaga ako. Tapos like sa pronunciation ko, ayan, super bisdak. Pero I love bisdak. Kasi Bisaya ko eh. Kasi yung iba naman kinakahiya yung ano kung ano ka, di ba? Pero para sa akin kay Tita Inday, hindi ko yung kinakahiya. Sana baby magkita tayo in personal someday, magkita tayo. Sana magkita tayo sa personal. Sana hindi ka magulat sa pagmumukha ko pag nagkita tayo sa personal, ha? Alam mo naman. Pero ganito talaga. Ang ano ko talaga, dito like sa, dito lang tayo nagkita sa, sa media. Pero, kung ano ako kakulit, ganon din ako sa, sa personal. Makulit talaga ako, super madaldal. Para hindi masayang yung, mapanis yung laway, o diba? La, tita, opo, syempre, sige, tita, maubos nung. Thank you so much, Jer. Thank you sa pagtambay. Basta palangga, mag-ingat ka palagi dyan, ha, lalo na sa, ha, alam mo na yan, kung anong ibig sabihin ni Tita Inday. Basta, mega, shout out kay Rochelle Abelar, my first and last, my ever dear viewers. Mega shout out sa lahat na taga Cavite. Thank you so much for watching my list today. Ayan. Ingat ka pa rin po. Tita Inay. God bless you and more. Thank you so much, Jer. Hi, Dads, and Forever Aroho. Thank you so much. Lohos Dan Tamsak. Thank you so much, Dads, Forever Aroho. Thank you. Ayan, salamat ng marami, bes. Ayan, lalabs. Binigyan na kita ng damit. Bagong plancha yan. Salamat ng marami. Ito, hindi na nag-augag ang pagmumukha ni Tita Inday. Ayan. Kasi, naka-charge na siya while standing. Ayan. Kaya ko di ka. No, kasi wala naman akong ginagawa eh. Kaya ito, nagdakdak na lang. Kasi mamaya Dads Aroho Lalabs, mamaya siguro after ng LS ko may gagawin pa ako ng isa na ikakabuti sa ko para sa sarili ko na alam mo na para makapalit ko bugas. Oy, sabi ni Dads Aroho, sorry I'm late. It's okay. Okay lang late, basta at least nakaano ka. Hindi, matagal pa ako. Like, kaumpisa ko nga lang bago lang. Pa lang, 20 minutes. 24 minutes. Bago lang. Kasi, wala naman talaga akong balak, pero pagising ko, pagbangon ko, wala naman akong ginagawa. Kaya, ayan. Again, mega shout out sa 2 milyon sa tao sa kubo ko. Sa 3 thumbs up kay Tita Inday. Sana naman may madagdag pa na dilis na dumating sa bahay ko. Okay, host, tambayan kita hanggang matapos. Huwag mong bawiin yan, ha, Dads Aroho Lalabs.
Pag binabawi mo yan, ay nako, mamayang gabi wala kang ulam. Hindi kita bigyan ng ulam. May ulam pa naman ako dito na drawing. Alam mo na yan, drawing lang. Kasi alam mo naman, wala talaga. Drawing lang. Mega shout out kay Nanoska. Ako si Badiday. Asaan ka ba? Ako si Badiday. Kay Giselle Gulagola. Mega shout out to you, dear. Kay Christina Vlog. Rakiteras Vlog. Hi, Lalags. Asan ka na? Di host, tambay ko to sa gilid. Okay. Salamat ng marami. Mega shout out sa pamilya nako sa Sikihor, taga Upper Kabangkalan. Mega shout out sa mga lalabs ko dyan. Amping ka mga tanan, taga Upper Kabangkalan, sa isla sa Sikihor, to all the people in Sikihor. Mega shout out. Salamat ng marami sa pagpanood nyo kay Tita Inday. Taga Manila. Ayan, sa lalabs ko dyan. Maing hapon sa tanan na viewers ko. Dito sa Taiwan, sa mga palangga ko dito sa Taiwan. Tatsia Uan, Tatsia Ni Hao. Ingat tayong lahat mga palangga ko. Sa mga bagong gising dyan, good morning or good afternoon. Sa mga bagong gising or yung iba natulog pa kasi sa kanilang lugar is gabi pa ngayon. Mega shout out sa lahat na nanood kay Tita Inday. Thank you so much. Sana naman andyan pa, may madagdag pa sa ko, sa pagmumukha ko dito. Huwag nyo akong iwanan. Alam ko na Manila pala lulubis niya. No. Lalabs Araujo. Dad's forever, lalabs. Dili man siya taga Manila, day. Taga ato aras siya. Bisaya pud ba. Pero naaras siya sa Manila karon. Nanginabuhi, namalit og mga bakal bote. I love you, Lalabs Araujo. Lalabs Araujo, gaon sa maka din ha, oy. Napabagya po ng imong mga chikiting. Oy, samahan nyo naman ako pagdaldal dito para naman hindi mapanis yung laway ko. Anabon naman kayo. Thank you so much. Mega shout out sa 2 tao dito sa bahay ko. Wow, surprise. Oh, kailangan talaga ng surprise para bibo, di ba? Surprise lang para bibo. O, di ba? Niya oy maglingkod dito. O di mas maayo. Lingkod ra ka di ara. Pwede man imo ikuan pod like pares tayo kakaron. Pero no ayaw kay basig makuan ta. Ay na lang oy. Unya na lang ka sa gabi magakuan lalabs. Lalabs Araujo, unya na lang ka magkuan ha. Kay unya ako sa gabi Ayon, unsang orasa karon? Alas 4 na day karon oy. So mga alas 6, mga alas 6 ko. Unya dapit magkuan ko. Mga alas 6 pagkahuman ako ayaw na. Maugani, ayaw na lang oy kay makuan taon niya. Luoy ka ayaw. Kapera ba ko sigdadak di are. Bahala na lang og 2 ka tawo na asa kong balay. Basta magpadayon ra ko ani kay may na lang makapalit ko unya gi snowbeer. O di ba? Snowbeer. Mimibios may paytagaan ko nimo og kuan ka ng uling ibagngod sa akong ulo. Para na ako ikakon sa akong buhok. Dagan kay kong uban bay. Dako na hala ginuok ko.
Taka man ka. May pa ka katong una kay katong imong isa ka oras. Di ba isa ka oras atong una? Isa ka oras og 30 minutos o natagaan gani ka atong 11 ka oras o di ba? Isa mantalang ako duha ka oras sige yak dadak di ari tapos ano lang siyam ka oras, 5 unom. Umaran ako ah. No, ako nakakuha unom. 5 ra ko. Nakakuha ko 5 tapos 7 siyam. Mora na ako ah. Wala ko nakatry og unom. Pero ikaw nakakuha kung ano 11, di ba? Maadyo na lang na ba? May gani. May pa ka kay nakadagdag ka og 11. Ako kay wala jud ko nakatry ana. Pero kadto nakakuha kag 11, Dads Forever Lalabs. Wala man ka na adto nakakuha ko ano. Nakaabot ba ka adto 2 ka oras wala di ba? Hayahay kay ka adto ba kay nakaduha ka naka-11 ka dayon adto. Wa ka nag sakit-sakit imo tutunlan og yaw-yaw. Ako Ginoo ko. 2 ka oras mo yaw-yaw di ari tapos kuan. Pero okay lang basta kay nakakuan pud ka. Nabi ako gilantaw karon nga kuan palabas pero ako usang giundangan kay may na lang ako sang palantaw na akong bata kay Loisan. May na lang kinsa akong kinatasan diha man gud tanan akong mga ikaw manggud uy nakakuha manggud ako kag 11 ka oras adtong kuan. Nagayaw-yaw sad ka nga isa ra ka oras og tunga o di ba kay daghan man ka magatambay o ako mo koy magatambay gikagid ra ba ko ang kuan ay akong paan san wala nagkapakapa na ni noon niya loy kaayo galabaw ra akong bilbil nga rang pagkadako. Inom tag tubig ani bes kay kuan man. Mag-auga na itong tutun lang sige giyaw-yaw. Nabi akong tigulang sa untopad. O gani 11 to pero 15 akong kinatas. O di ba? So 15 ang imong kinatasan 15 ka oras pero pila ka tawo ang nagatambay sa imo ang payag. Ako ana agay ko nakatambay nga 8 adto pero ang nakuha ra jud nako is 9 o di ba siyam ra gihap. Pero okay ra. Makadaghan man gud og oras tinuod lalabs araw ho. Kung naakay kumbaga daghan bitaw mong komentaryo bitaw nagasunod-sunod. O siyam imong gatambay o ako wala. Duha karon, duha tulo o di ba? Pero okay ra. Atong idol-dol ang kamera kay para makakuan ko sa mga comments. Duha ra man kun mo karon. Pasudla imong isa ka bata ba? Di ba nakadugay-dugay na kaani nga kuan kana imo ang anak? Pasudla imong isa ka anak. May na madugngag-dugnggan ang ako ang kuan. Kaluoy po na kuan in taon. Kung man akong dadak ano yun, wala ra bay kaunon, inom na akong tubig. Luoy. Kaluoy ni puloy. Ayaw. Mao ba? Basta ikuan ka na ipuli-puli siya. O sige, salamat. Thank you. Terima kasih. Thank you so much. Meme, dads araw ho. Pag nagkita ta sa personal ba? Badlisi din akong kilay diari, okay. Di ko kabalo. Tinuod ba na akong kilay o ingon ra na siya na ako lagi nang abot nga nagidian ako kuan. Pintil pin. How to make kilay? Minawan kilay is life pero di ko kabalo. Di are mag-ana siya. Kilay is life.
Then, di ari sad, hindi ako marunong. May pagkakay, may ka mo kuan, purma-purma og kilay. Ako di ko kabalo. Pero sa dilang kay, kuan gani ka ng natural beauty ni Tita Enday. Atay sa mutpog kungoy kalimuhagan, pahimo rata sa ato 3,000. Naku. Luoy kay ko diari o lantawa. Ing ani. Kabalo man ko ka magbadis-badis gud si mong kilay gud kay makita ko tong mga hulagway sa una kay nindot kay kag kilay-kilay diari pero kini ako mao na jud ni siya ing ani na jud ni. Na di man ko kabalo. Ani. Badlisan ako unta diari ba pintilpin kana. Pero pag pintilpin o di ba mara ko nag-earring. Ala. Laban nakataw ako niya. Ay, Diyos ko po, ambisyosang onggoy. Kilay-kilay, nyawa po yung angay, o diba? Oy, Dads Araujo, lalabs. Malo, nabada dito sa ato, Nara magwaladis dito sa ato, Pila po ibayad? 3,000? Ginoo ko. Mabayad kag 3,000. Tapos diari din ako din pasulatan diari og kuan ba? Hindi ba? Diari butangan din ako sulat diari Butan ako sulat. Pero pwede man po kaukuan ka, magapasulat ka nga forever na jud dinha sa imo ang kilay. Di ba? Pero mahadlok man ko ingon anak kay basin taon niya og kuan na 3,000 bali nga tulupod ka tuig. Mao ba? 3 ka tuig pud mawala. Pero mahadlok man ko kay basin unya na og kanang gipang tultog din ha og kanang kuan. Di ba? Ingon natong madaoton na ta daghan na ta gibati ani atong kalawasan magatultog ta na. Kuan ang guta og uling, di ba? Kadaghan kaing uling dito mga guod nga gipang sugnod, di ba? Badis din na sa mong kilay. Pagkahuman, Di lang ka mo gawas kung kusog ang ulan. Kay pagbaha adyos na lang, di ba? Super. Mo na lang naibuhaton nga dili ka mo gawas basta gaulan. Para kung magaulan, dili mo baha. Daghan nagpabutang sa ato try nako puhon pag uli nako. Wow, librehan na lang po ko naunsa po din taon ka main na lang sa isa rabi ako kuan kumbaga ang imong ihatag nako nga 3,000 maora na siya good for tulupod ka tuig ang imong 3 ka tuig nga kuan bali ihatag nako nga tag piso. So 3 ka tuig isa ka kuan isa ka tuig 1,000. 2 ka tuig 2,000. 3 ka tuig 3,000. So tag piso ang adlaw imong gihatag sa ako pero kuan ra siya kanang diretso imong paghatag sa ako 3 ka tuig kalamidya po na lagi tinuod dyan naunsa po na siya. So 3 ka tuig once raman ka muhatag nako pero kuan medyo bugat-bugat siya pero kanunay man ako nang madala-dala ang 3 ka tuig makita ka nako kaysa kuan sige dili na lang ko ana kung maglakaw ko or kitang duha bagakuyog ka magakuyog tanduha magpalit tag ginamos dayon hingkusog ang ulan so nabasa ko kay ikaw dili ka maulanan di ka gusto maulanan unya ang ako ari di ay nang baha na to din kay natangtang akong uling nga gibadles kay katura da itong kahoy nga gipulaw anang gabi ng galungag di ba so pagka basa dito na mara ko niya og
si kuan Halloween. Nagbaha ang ako ang luha nga itumon ginamos niya lami kayo og kilay. O bahala na o di ba makabuot ba ng mga tao bahala og ginamos. Signan ka gasilder bag ko din haog ka ng like MK o tapos ang sulod ginamos magbuot tapos or gailok-ilok og pitaka. Chrissy Me Vlogs thumbs up po Tita Inday. Thank you so much lalab. Chrissy Me Vlogs, salamat sa pagdalaw langga ko. Ayan, binigyan na kita ng bagong damit. Salamat ng marami sa pagtamsak, pagdalaw kay Tita Inday. Salamat palangga ko. Chrissy Me Vlogs, andyan si Dads Forever. Dads Forever, ayan, manginas ka ba? Speaking of bag, ako adi ay, hala, uy, Mimi Vios, welcome po langga. Kumusta lalabs ko? Chrissy Me Vlogs, kumusta? Chrissy Me Vlogs palangga, paano naman doon sa sa mga kapitbahay natin sa iba dyan nga? Silingon mo, masabi ka doon palangga na ako dito, yaw-yaw. Ano na daw? Nagabunga nga dito. Para naman malaman nila. Mega shoutout kay Manang Biday. Shoutout, mega shoutout kay Chrissy Me Vlogs. Speaking of bag, ako adi ay ayaw kalimte. Yes, okay sa akin, dikit. O, ayan. Dikit na ba kayo? Pakisabi naman doon, lalabs, na nandito ako sa telebisyon. Ano daw? Andito si Tita Inday, nagdakdak. Para naman makita nila ang pagmumukha ni Tita Inday sa kanilang harapan sa sa hardin ng mga prinsesa. Ayaw jud, don't forget. Ano susam na siya? Kanta na siya. Dads, lalabs. Kanta na siya. Ayaw kalimti, don't forget. Maras kag si Arnobia, promise. O, diba? Ayaw kalimti, promise. At tagaan ta kaog puko, dads, lalabs. I got so much puko here. You want a puko? Then the tobacco tinustos, then you need to put inside. You want like that? I give you some. Then, soon, if you need to going back to Philippines, then you need to go to Lobhak. Then, you go and find kahoy sa Lumboy. Then, you ambilay da puko. Bisan unsa, basta bag. Okay. Pero wala pa man kunin mo tagay og kuan ka na pangalan sa imo ang gipuy-an. Kinahanglan tagaan ko nimo. Siguro makakuan ko nimo mga pila ka kuan. Basta naa ko'y sa lapi kay karon wala pa ko'y sa lapi. Ako rin siyang ipadala. Magmensahe ra ko una nimo magpadala ko kuan sa imong balay. Asam ra mga lalabs oy. Mawala araman mo dayon. Lahion jud mo ay. Wala jud may kaluoy ni Tita Inday. Isa akong pagdakdak di ari wa man gani mo naghatag nako bisan usa ka nilugaw or isa ka lugas saging. Soon. Ano ang hay antyang ikaso. Soon way kaso salamat. Basta bisan unsa gud nga bag oy. Anad makita sa unang knit bag di ba? Bisan unsa gud nga bag. Pero ikaw nakabalo man kun na sosyalon ka nga imong mga bag kay mga sosyal o di ba? Pero nabi po ko mga sosyal o di ba? Puko knit bag o di ba? Na ako ana niya guys. Uy, may pa siguro lalabs. Dads araw ho. May pa siguro no. Mananghid na lang ka nga moari ka dire. Ya atay. Bitaw ba? Di ba naka-sweeto man ka? Sweeto biya kag laag-laag kumpara nako ako di ari Ginoo ko pulo na katuig pero wala ko ka alam sa kuan mundong ibabaw. May pa siguro bitaw no ikaw imo ari dire mo ari ka nako o di ba? Dili ra kanimo imong maani nako, promise.
Mari ka diri ba? Mera ka nga, mari ka diri kay kuan. Mm. Ikaw na kabalo baga kuan diha oy kanang nay baga ulo istorya unsa dapat mo istorya sa imong agalon. Para kuan ba kanang makita po ko nimo. Kay siguro nakita bitaw ko dakoy ko nimo no or ikaw nakita ka nako. Naapadakoy ko sa mga kuan akong edad naa sa mga 20. Hala, ngano pud ko nung ipapatay man ka nga layo kaayo. Daghan man gani nang gakuan kana na igalakot sa lakwat sa og kanang like madomingo umuanha din ha. So dili siguro na ingog layo jud. Kay nga nang makalakaw-lakaw man sila mga anak nga kuan pila ka oras. Ako na po tanggalon ang akong charger mga lalabs. Dili ra ni siya okay ra. Ako sang tanggalon kay kuan. Nagainit naman ni mo ra man ni kuan. Pwede ba galuto og itlog. Akong gitanggalan. Bitaw ba mo ari na lang kago diri ano lalabs. Ari na lang ka dire dads forever lalabs. Mo ari na lang ka nako dire tapos ayon. Di ba sweet man ka? Para pag aray na mo dire ayon. Dili ra nit bag ang imo ang madala. Di ra poko. Tagaan sa kana kog poko, promise. Kanang poko nga imported. Di ba? Kung makapuko nakadayon. Nakay poko. Natod ko ipakita na po nimo unya, di ba? Halak ka, sikihon na lang ta magkita kay tulura ko ka oras. Ngan tulog ka oras. Ambot lang wala ko ka sure og mga pila ka oras nang gikan di ara tapos pag abot pa dire kapilang sakay-sakay. Ako manggani gamay ra na akong biyahe. Sakitin sa ulo, dugwa-dugwa. Mga ako, wala, dili ko swito diring dapita to tinuuray lang. Daghang mangutana bitaw nako nga, asa nang dapita, asa nang dapita. Di magani ko swito sa atoa nga taga, atumo ako jud, di na ako gadako, pero di ko swito. Labi na karon kay daghang mga kuan, ipang repair mana dili ko swito. Sunod puhon maloing Ginoo magkita ra ta sa atoa. Maya untag magakita ta dito sa atoa puhon maloing Ginoo. Magkakita ta. Kay kuanta moadto ta dito sa kuan manghatag amahong o di ba? Mato ta maghuwag amahong tapos magbitbit ta og kuan bag nga kuan o di ba? Pero bahala na. Mato ta dito. Mga tag donsol. Ay lami biya ng donsol adobohon promise. Pero di man ka makaon ana kay kuan man ka rich man ka o di ba? So di ka makaon anang donsol. Anak kog pinashos bas hindi ka managad. Wala. Ikaw ka mo kay nagaambilay na kag kuan nga bag kay napuno og kwarta kay nakadawat na ka na imo ang Ginoo ko. Masus pastilan. Og baga otro bitaw ka na imo ang kuan nga naing-ana na ka. Ana atuon jud ka na ako wa ba ko kabalo ninyong balay asa dapit na magdala ko og kanang naay karitula o di ba magdala ko ingon ani mag-ingon ko ana tapos na nakasulat diha nga ngalan nimo kini siyang bayiha asa nang balay anay tapos kung bisag nakadungog ka tago din ka ba kay mahadlo ka og kuan pangayuan kag sinsilyo ipalit-an ng kuan o di ba bunon jud ka ta di ba tinuod kung baga-ana-ana ko dito, dayon nakadungog ka, siko pangutan asa nang balay ani niya, asa nang balay ni Lalads, Dads, di ba? Sige kung ingon-ingon unya ana asa nang balay ni Dads, sige kung ingon-ingon ana unya. Nakadungog ka nako.
pabungol-bungol ra jud ka gihapon. Wala. Ingon ka, oy sirad inang kuan kay naan magaunsa na po na diari oh. Di ba? Kung nakadungog dayon ta tapos sugoon dayon mga bata sirado ay nang kuan pultahan kay kinsa nang gasig tawag nako on. Naka-recognize biya ka sa ako ang voice o di ba? Mao man ni siya ang katumaning kuan oh. Uy, Ginoo ko. Maghalob na lang kog tuba daan nga tuba-tuba ako jud kang gigot. Sira kang gigot to may makadiya kay na kay makaon-kaon ako diri kay uwa. Wala man ko diya. Naipan di ari nga namugnaw. Kay simpre gi budget dia ni kay wala Ginoo ko. Til nga napuko niya ni yan tulo ka gatos o gasa ng kwarta. Na ako ning gi tigom-tigom. Dili ni nako gastuhon. Di bisag lami kaon ta di na lang nako di na lang kumukaon na ning iya ang pan. Kay hala Ginoo ko unsaon na lang. O di ba? Pero sa dira makaya-kaya raman kay nang labaw na pud akong ka. Na, ayan oh. Dagko kay buyag, purya buyag. Dagko kay nang bilbil di ari. Nakabalo man ko karong gabi agwanta-agwantahan ay makagutom din ha kay karong gabi kabalo ko mulayas na po kag asa na po kamukaon. Masus, Ginoo ko. May pa ka sige pa kakaog patatas nga giprito. Ako wala jud. Magsulay ko niya baga prito ko kamote. O di ba? Wala jud nagalantaw na ko karon nga lahi ba. Wala jud sila ganay sa akong dagko ay. Pero okay lang. Magmahay ra jud mo sa pila ka adlaw kung makakuan mo sa akong dagko ay. Las kita inday ka ng luod. Maraugi ganakakaon og ginamos o di ba? Dad's lalabs. Nakita ka na naa sa akong loyo o kana bitang marab siya og kanang kuan asa naman sila oy. Lagi wala lagi oy. Sagdira. Dili abi bitaw ni mo lalabs dad's aroho. Dili man ta makakuan maka force sa tao kung dili sila mo kuan sa mga balay. Nakita ka ana kana siya. Ambot na ba kana sa atoa. Kung naada ko ingon ana kay madaghan tag kwarta. Di ba? Pero di naman kasapay ng ubagatan ng tanang ingon anak kay ko naman ana makay kwarta. Di ba? Song today, o di ba? No, dili ni siya. Kadto ni siyang kuan, maora og dahon o kuan like duldol. Mara siya dahon sa duldol. Nakakuan kag duldol o mara siya dahon. Pero ang punuan niya ang kuan anak niya punuan kay dili marag dahon duldol po. Nakita ka na oy daghan maguna diri. Kuan na marag na ana dito sa kuan Dumaguete sa mga nagbaligyag mga bulak pero nakabalo ka pila na ingon ana. Kay katong nang laag mi sa una sa Dumaguete kuan mo arag 2,000 man dagway na siya oy. Wala ko kita ana duldol ka ila ko. Oh kanang duldol sa dahon, kanang dahon sa duldol ingon ana siya. Marag ingon ana siya. Ang ano mo siya oy. Nakita lagi ka ana niya. Mo man lagi taon nila og kuan kanang money tree, mo man daw na money tree. Pangswerte daw na. Makadaghan daw ng kwarta. Pero ikaw, di na makakailangan maggabutang kag ingon ana or sa imong balay. Sa sulod man na siya sa balay, ibutang nimo. Or kuan kanang diha sa Mindor, ana nimo ibutang. Pero para nimo dili naka kinahanglan ana kay na naman kay kwarta. Ay napalabyan ang dahang kwarta kay Ginoo ko. Samot ka unyag kuan. Mahambog na po ka unya. Oh. So, di na ka unya managad. Bit karon ga bit ka ng bag nganit bag puko hilom kay ma bali pon usa man na ba ito yung word nga kuan o kanon makadumdum ba ng word nga masuhong kato dai nang mangali og balyakag nga kinahanglan dili magasige giyaw-yaw kay kung magasige kag giyaw-yaw unya
mutago ang kanang kuan, kanang baliyakag or bulot. Ingon ana daw na basta baga sige kag yaw-yaw na sige ingon og kuan tapos kinahanglan ko no kung mangali ka ana di ka sige yaw-yaw kay para di masuhong. Makuan ba na masuhong maguna ingon ana kung hingabot na jud ka tinuod ana moabot jud na siya may baka masuhong o di ba. May pa kana imo bitang word bitaw nga kasuhong din ha. Nakabalo ko kagutom ra na nimo kay nakabalo ko hikakan-on na sad ka. Sus Ginoo ko iapil pa ng mga suhong-suhong. Nakabalo ko diha oy. Or kana imo wala pa ka nakaligo. Ay panaligo ka diha no. Nakaligo na ba ka din ha? Dadod slalab nakaligo na ba ka? Tuo makana nila o di ba? Yes, mao nga paghilom kay maso. No, may nangali day kag baliyakag wala man. That is not pangali o baliyakag. Di na siya pangali. Di ba? O di ba, hapit na ko mag-isa ka oras si ring gadak-dak pero duha ra jud ta diri jud sa atong kuan. O nakaligo na day ka. May kay nakaligo. Banto kay naghumot-humot na diri ka ng kuan kanang Pantene nga shampoo o di ba? Humot na kay ba, nakasimot. Si Lola gani nakakuan na po siya, nag half bath na siya. Pero unya ako kay before matulog kay kuan ba kanang alingiin ng panahon. Tapos karong gabi wa ko kabalo unsa na poy kaunon, ala Ginoo ko. So tinore gigutom na po gani po ko pero di na lang ko sa mukhaon kay o man po'y kaunon. Nandili na lang. Kaloy po na ko oy. Luoy ko ba? Wala dyan nagakuan sa ako ah. Maurara po kuan ni siya og kuan kanang hilom-hilom bitaw nga kuan. Gatago-tago akong cellphone kay sige kong dadak o niya. Paghihapon ng galantaw sa ako ah. Siguro ang mga tao karon naa sa daghang trabaho, di ba? Busy ang mga tao karon. Kahit tingluto na pod. Pero wala pa man oy, wa pa gani. Di pa maron tingluto ang mga oras. Unsa po niya akong cellphone ba kay dili po ni siya gakuan. Daot to na gani akong kuan jud oy. Wala jud siya best. Ganihara ni siyang ka 49 karon ka 49 ra gyapon. Hala Ginoo ko. Mapalit na lang ko ani ugma o ka ng kuan. Para battery sa truck ba? Kay para dali ra siguro na siya mag full charge ang imong paano, di ba? Ngana na lang siguro atong buhaton. Pag uli bitaw nimo puhon na ano, lalabs, dads. Pag uli bitaw nimo puhon sa ato magpatao dayon ka og kuan kana na ay unsa na tawag ana ba? Dako bitaw nga bukong din na sa inyo ang kuan atop kay para kung makauli ko pohon maato sad ko sa inyo may na makagamit ko sa inyong bukong na ako ha? Duha ka na ako'y offer nimo 2,000 ang bulan 2,000 ang isa ka bulan so 4,000 oh no 1,000 ang bulan nadabi kay kuan pa man 1,000 so 3,000 ha? No, let me see okay 2,000 ang bulan so 4 ka bulan no 4,000 kay 2 ka bulan tulo unom hala unom insakto ko yes depende nimo pila ka di ba 2,000 ang 2 ka bulan 2,000 ang 2 ka bulan
2,000. Mega shout out sa tulo ka tawo diri sa akong balay. Shout out everyone. I got 3 million people in my house. Kung sino ka man magpakilala ka lalabs. Yes, depende nimo. Utang. Unsa man na siya kadto na siyang kuan, bukong para ibutang sa imo ang ato? Or para ka na makaambilay ka og bag nga sudlan mo sa lapi. Mao na siya? Mao na siya bot ni may pasabot. Salamat sa tulo ka tawo nga anaa sa akong atubangan karon. Tulo ka tawo sa akong balay. Mega shout out to you loves kung sino ka man magpakilala ka. Utang. Nya utang siya. Kay dili ka na imong gigamit karon mo kagubot. Okay. Na wala jud bitaw siya ay ganihara jud ni siya walay pag-asa nang sa man ni siya ay ganihara ni. Dugar mo ni siya kay uno man man ni siya katuig na ko ugod. Mo nang dili ko kaayo baga kuan bitaw kana bitaw baga sige lantaw-lantaw nga mulantaw ko sa imo ang kuan telebisyon, mulantaw ko sa akong telebisyon. Mo nang isa ra jud kanunay akong gikuan kay looy kaayo ba kay mahadlo ko unjag mo buto. Isa na lang. 2,000 ang bulan. Unya, 2,000 ang bulan. Unya, pila man ng nako ang impason. Nang ako ang kuantay ka nang wala man gud like kanang like unom ka libo. O, unom ka libo. Katulo na akong bayaran tag duha-duha ka libo kada bulan, o di ba? Pero unsa pa po na siya nga kuan? Oy asa Dads lalabs, asa naman to imong barkada karon? O di ba magatsismisan na lang ta di ari? Asa naman to siya karon? Katong imong barkada pud sa una. Katong diri sa una ba nga taga ato? Asa naman to siya karon? Kato pong imong gi kuan sa una ba? Gi aghat-aghat adtong na ay pila to ka libo na imong gipakuan siya. Na wala na siya gapatimaw. Asa naman to siya karon na nasis ato akara? Salamat ng tulo ka tao dito sa bahay ni Tita Inday na naggatambay-tambay. Salamat ang maraming mga palangga. Mega shout out everyone. Salamat sa nagbigay ng tulong lansones kay Tita Inday. Kinsa man ko sa ato mga anak mo. Huh? Naburos de siya og utro? So ikaduha na niya. Naburos siya og utro? Nagkita mo itong nauli ka? Unsa na siyang dugos? Unsa na siya kanang like bitch? Or unsa na siya? Yes, I got 4 million people in my house. Thank you so much. Salamat ang marami sa mga lalabs ko na nagbisita, nagpunta dito kay Tita Inday, nanood kay Tita Inday. Thank you so much. Sana naman kung sino kayo dyan na nagtambay-tambay sa kubo ko, ayon, patamsak naman kay Tita Inday. Oo, ikaduha. Yes, nakita ni ato sa iyang payaw. Naunsa naman to iya ang kuan, Pinoy ana, nahuman na to. Dugos nga mo sayo. Naadi ay, dugos nga mo. Okay. Dako na da iyang anak, na nagtrabaho naman siya. Atong ni uli, kadugar siyang nanganak. O sa bagay, dugar maput siya kung ni uli, no? Kaya ako manggani, naglas na kung upat na magkatuig wala ka uli. Atong nag-uli, upat na ko katuig wala ka uli, naanab dito daan siya dito.
Unya naunsa man tong iyang utang adto niya dire tapos di ba naputo siya mga gamit. Naunsa naman to? Napadala ba niya tong mga gamit adto niya, lalabs? Dako naman po tong iyang anak po kung namanghuran to niya. Siya ang trabaho sa dito. Mao ba? Bago pa siya nanganak, nagpahuway pa siya sa una. So karon nagtambay-tambay na po siya sa ato karon. Tiway iyang gamit pero utang okay na. Tiway iyang gamit pero utang okay na. Balay niya wa jud nag-idog. Ingon to siya nga kuan kadtong naapat to siya dire. Ingon man to siya nga gasige to siya patrabaho sa iya ang balay. Pero daghan ba po to siya mga gamit nga nabilin dire? Di man po siguro to yung daghan so po siya gamit nga nabilin dire o. Like pares nato ato mga noog, di ba? Marag manghinayang jud ta kay bisag mga noog-noog ra na. Wala atik to sa mga sanina ro. Nakaingon po mga kuan ay. Unya katong naamang gutoy giutang po niya di ari nga kuan. Kisa may gabayad ato ikaw? ikaw ay gatiwas atong bayad ano, lalabs? That's forever. Langga, ikaw ba nagbayad ato og tiwas katong iyang utang dire? Di ba ikaw mapuy gakuan adto? Gakuan adto kanang unsay tawag ana? Lalabs dako kay ko braso ba promise. Dili mapudunta ko kanang naay. Mani giingon nga wala ay kalanon pero dako ko kay maso. Maso di ba? Lo grabe ko kay muscle by kamoda sa itulok sa wheelchair lalimbaw di ba? Pero ay na siya kay dakong maso. Maso. Gamay ra to unam ka gatos ra oy katong dako siya at panatrabaho ni ay. Ano daw? Gamay ra to unom ka gatos ra oy katong dako siya at panatrabaho ni. Mao ba? Di ba kay di ba naaman to say utang diri nga gibiyaan pud nga katong nangutang siya og kuan? Kana imong ingon nimo nga muutang ba ko? Nya wala man to niya nahuman og bayad. Kay ni uli man to. Ngano wala man to siya ni balik og kuan, larga ato nga time nga nakatambay, nakauli siya. Nga wala pa man ato nga panahon nga kuan. Ginadili. Mao ba gibayaran ko dito niya? Balik itong kuanan no. Na di sa man to nagipadayon og bayad dito ra sa ato. Pwede ra dito? Dito sa ato gipaday bayad. Sus Ginoo ko. Mao ba? Unya gakuan to siya tawag anang sa bagay ang iya man pong bana siguro kay maayra man po siguro og trabaho di ba? So okay ra to siya. Kay nang apod ako trabaho iyang anak aw iya ang bana di okay ra to. Marag na apod to'y bawas. Mao ba? Siguro naapod to'y bawas pud nga kuan kay tawag anang dili naman siya dire. So medyo gamay-gamay na lang pud to. Naana sila kapuyo sa ilang kuan karon.
ilang balay. Atong ni ato ka, nasa ilang balay ka puyo. Kaya di ba itong una dito pa to sila gaipon naman to siyang mama. Asa namang mga lalabs na ko wala dyan mga tao. Marag na apod to ibawas. Sarakan. Mega shout out. Oh, sa ayang balay wala sila nga ipon. Naa sila gamay nga balay. Mao ba? Pero di ba simentado man pud to? Marag kalahati tong nahumandagoy adto. Uy, lalabs arawod. Di ba yung asa naman tong imo pong kuan katong imong barkada nga naa dito sa kuan? Katong kisa ganito siya oy. Mataas lagi kung ilong lalabs o basta mga anak ko. Di ba? Si kisa ganito siya oy. Katong Bisaya po siya ba? Imong kauban sa una kung di sa ka sa una ga trabaho. Asa naman siya ta karon? Ayaw sa food. Ha, asa naman to siya karon? Yes, I got 4 million people in my house. Thank you so much for tambay-tambay at sa 3 taon nakatamsa kay Tita Inday. Ayun, magtatlo, apat. Kato ba siyang Bisaya ba katong kauban nimo sa una sa kuan katong asa ka nga lugar agani ato sa una? Asa naman to siya? Niuli na ba to siya sa ato ah? Uyab-uyab ra to sila ni Ogon. Di ba ayaw to sila ni Ogon? Kaya nigugmay ba to siya ni Ogon kay kana ko nung kuan taas og ilong. Andaw. Edi wow. Huh? Alangan mangutana jud ko kay alangan na wala sad ko ka istorya baga sir ko yaw-yaw di araw nya wala pud kay walay mo tubag sa ako. Tubag-tubaga sad ko ay kay naak mga atbang diri haring palabas o mga botilya o mga plastic o di ba. Wala jud ari oy gakuan. Oy, dads loves nakakita dai ko diri. Nakakuan ka na di kung baga kuan bitaw, baga himo ka sa imong pultahan na butangan nimo og screen. Mupalit na lang di ka diri og katong naay parang moskitero nga baga nga screen. Pwede ra man na siya imong lukuton or imong imong apikuon ba pikuon nimo tapos isulod nimo sa imo ang karton kung magapadala kag kuan o di ba imong isulod dito. So pag-abot mo dito sa ato or kanay mo ang gipadala na kay himuon og screen para dili mo lusot ang kanang lamok. Pero dito ra sa pultahan sa kusina or diri sa kuan para dili mo sulod ang mga lamok or langaw. O di ba? Kay daghan mang langaw sa ato pa. Yung ana no. Pero kinala po nang butangan din na sa imo ang kuan. Mahal man guna sa ato ano so diri na lang di kay brato ra man di diri. Maglantaw dai ko diri. Maglantaw ko. Wala na jud siya ni kuan basig naghukdong-hukdong na sad na siya di ana karon. Ay sa kubya ay oy kay ako ra siya diri dadak. Loy kay ko ba? Ako ra sa igdak-dak. No, ada screen ako. No, ada screen akong front door. Wala. Maghimo ka og kuan kana na ay di ba naa kay kanang imo ang pultahan butangan na nimo og isa pa ka door nga na ay screen ra siya. Screen ba kanang screen ba nga
ayagan, parang ayagan. Maghimo kag ingon ana nga katong lukab-lukab god. Nagits nimo? Naana lagi naana lagi ako sa front door. Gibutangan nimo screen, nagbutang kag screen. Para kuan dili siya magkuan di ba na ilamok or kuan para may pakakainaan na kay gibutangan nimo og screen. Wala lagi ko nimo pakita. Mao ba? Katong na spring. Social kay kabay. Datuon jud ka, promise. Ay pa ka kay nice na kakayo og kuan kana Pinoy-anan. Ndo. Nindot na jud ka kayo og kuan kana Pinoy-anan. Maulaw na ko maadto dito kay makaulaw og makalapo ko anang pagsaka. To ako kay batuon pa man gihapon. Nya maato ko dito sa inyo kay maulaw ko motunog kay Ginoo ko. Saon na lang. Itom ang color. Ano ba? Puhon, maluing Ginoo. Tagaan ko kabaskog sa akong kalawasan. Ambot. Kung mapadayon pa ba o di ba? Malay mo kung mapadayon pa nako. So, ipadayon. Pero og kuan wa man tay mahimo. Pero importante nga na anay mapuy-an. Lipay na ko. Ang imo pong mga bintana na apoy mga screen sa likod na lang pero di na ko mangarap. Okay man to butangan nimo kadto na lang kung kuan like parang moskitero ang imong ibutang dito. Ayan na lang para sa main door ingon ana kay para dili makuan ba kumbaga nag-abre tong pinadyo kamen nga door. Wala portahan ra. Mao gani ang imong gabuhaton gani dito sa imo ang back door, imo na lang gabutangan og screen gihapon pero katurang screen ragod nga kuan. Para dili mosulod ang langaw tapos katong isa nga pultahan jud siya nga pinajud ka kuan, pultahan pinakapultahan jud. Bahalag i-open ra to nimo siya kanunay. Tapos katong isa nga screen mo ito imong isarado para maglusot-lusot ra gyapon na hangin na niya wala oy lamok or langaw mo na lang na kay wala ko ba wa Japon ba ngano man unsa may labot ano sa alkuba nga ayaw ko ina nga mukat-kat ang katong langaw hatong kuan nga mostly ang gikuan ra man nato ana is kanang langaw o di ba kay para di mosulod ang langaw din sa kusina o di ba. Okay ra na siya. Pero ako, wala man gani bintana o di ba mag-screen pa ka na wala kay bintana o di. Pero ang ako lang ba nga magkuan ra ko daan kay may butang-butangan. Pero in my dream o di ba? Sa bagay wala namang ano na mangarap ka. Bas hindi ay. Pero ada ay wala ko kabalo kung makakuan ba ko pero hinaot nga makuan maluing Ginoo base di ay langaw or lamok host dako biya ang buho sa atop kay habog biya ang atop anak kay 4 agwas mao gani pero di man sad pud na mosulod ang dito sa pinakakuan o di ba kay super na sa pud to kahabog kay nang atop unya mosulod pa dito mo di man na mo kuan ang kanang lamok or langaw kanang langaw kung naa dito nga wa pud nasimhot siya nga
lami nga sudan, o di ba? Mukatkat pa dito tong langaw dito sa kuan, dito sa pinaka-alcoba kung ang imo pong sudan ra dito nga lato. Ay, nako, magkatawa na lang taning duwani kay pastilan Ginoo ko. Ikaw ra jud masudan Japon sulod gani ang dahon gikan sa ato. Mao ba? Wala day butang yung kuan kadtong naay unsay tawag ana? Panampungan. Wala butang yung panampungan. So kung kuso kay nga ulan mo sulod ang salibo, butangan sa to siya salib, butangan to siya og kanang kuan. Ako gibutangan na nako tog panampungan pero malagi ka nang wala pa lagi basta wala pa. Ada di na lang ko sig pang kuan gud anang duro gud. Saon taman. Mahuman ra lagi na puhan mo lang yung Diyos. Kay maora man jud na. Wala kay ni jud nag-alcoba. Ang ulan dili kay naa naman sa nipa. Oh. May kay naa na mga sanipa. Pero sa kusina raman ang wala nimo ay mga alcoba, di ba? Ako wala na kong nangambisyon ang mga alcoba. Oh. Kay Ginoo ko ang kanang pagpa-alcoba, magkuan pa ka pagabas kag kahoy, tapos palit pa ka og plywood. Pero sa imo ang sa sala nimo okay naman tanan imo, di ba? Ako tawan ani wala nga. Wala pa ko ana. Pero sa di lang malay mo mga pila ka kuan, o di ba? Maloing Ginoo. Kaluyan tanan way alcoba oy dili lalim hurot siya. Hapit 60,000 hala Ginoo ko, di ba? Siguro ang 60,000 ana lalabs God's forever. Kana sigurong 60 nga imong giingon like sa plywood ra siguro na nga para alcoba. Tapos magpagapas pa ka, magkuan kag kahoy, tapos lansang, o di ba? Nasa kahoy pa lang daan, Ginoo ko. Mahal kay ng kahoy. Tapos magkuan pa ka atong na mga stick nga iipit, tapos mag-design pa ka din na sa sala. Ang di na sa sala nimo magpalit na lang ka og kuan kadtong na ay unsay tawag ana? Kato bitong suga bitaw na kiling-kiling tapos nindot siya og style, o di ba? Balag walay alcoba. Pero mas nindot man jud tong naa-joy bisag sa kusina na lang sa sala ang imong pa-alcobahan. Kay para kuan siya nindot siya galantaw. Kung magahimo kag design na parang square bitaw siya or ibilog nimo tapos ang suga na sa kuan, di ba nindot. Pero aday Ginoo ko madugay pa kay pero para jud nako wala na lang siguro ko ano. Enough is enough, o di ba? Kasi ang hirap na, wala talaga. Kaya wala tayong magawa. Muhurot ka 45 lapadayon tag-utso. O di ba? 800 kabuk. O saynan ka ana. Unya tagpila man ang lapad ana nga maorag 600 na dagoy or 700. No? Maorag 700 ang kada isa anang lapad. 700. 45 o imong 45 kabuok 45 unsa ni imong giingon muhurot og 45 kalapadayon tag 800 ang buok o saynan ka
Wala, Ginoo ko, 800 lagi ang buok. Unya, pagkaraghan kaayo, ana. 45. Unya, ano, Ginoo ko. 45. Imong ikuandayon sa tag 800. Hala, kana ra siyang lapad. Unya, to apa dito si kahoy, si lansang. Wala na, igit-igit na, Ginoo ko. Manang lisod kaayo ng ingon ana oy. Manang ako para nako ada dili na kay. Dili makuha ra man na nimo pon oy, matrabaho ra man na nimo pon kung naana kay kwarta. Tinuod na makuan ra na nimo. Ako manggani pero para nako dili na lang nako iporsige jud akong kaugalingon kana jung ikuan ingon ana kay may stress ra tagduro baka na ingon ana. Manang insakto na lang na ingon ana nga kung makuha na nako okay pero pag kuan adi na lang ko ta ana magakuan kay saon ta man importante na lang gud nga dili na matuluan gamay na magkukulang na imo agud oy mao ra may imong gi kuana nang ingon ana magani ko na ako kay wala lisod na kaayo ay baga sige patag ngas-ngas ana ingon ana kay lisod lagi ng pangkwarta lagi karon. Labi na maulit ta sa ato nabagaunsa na lang ta. Manang ada Ginoo ko. Manang makauli ka pohon, makuan ra lagi ng imo lagi, ma-okay ra na. Kay pila na lang pohon ka kuan si mana o di ba ma-okay naman ka. Puhon maluing Ginoo kaloyan sumuuli naman ka ako gani wala pa ani pero sagdi lang bahala na lang si Batman lagi mao jud na bahala na lang kay makauli tapon sa ato o di ba wala magasige patag padukdok ana nya wala na tay para ipadukdok mao na dyan nato na atong isulod na atong tiyan kaya wala man tayo para isulod sa tiyan magakunta padukdok ana niya wala tayo sulod sa tiyan di ba mao dyan na siya unang kinahanglan mo dyan na itong gakuan mo na itong gaunahon ba kay lisod na pero aday Ginoo ko magampo na ta sa Ginoo nga maluoy ra ang Ginoo kay unsaon ta man nga mao man na ato ang kuan pero okay na kay na oy Ginoo ko ako mangani kanindot na mo ang kuan mansyon ako Ginoo ang ako ang padzag pastilan akong padzag kay isa ra nang hunap nimo unya puhon maluing Ginoo basta ako maluing Ginoo magkuan ra jud ko nga makuan in taon kay musaon ka man nga to ra bagaampo ra ta maluing Ginoo kay siya ra may nasayod sa tanan naapa ba ka diha bes or natulog na ka natulog na siguro ka kay wala na kayong tubag dili ko mubasa na imong kuan imong gipadala nako asa day kakapunta kay kung mubasa ko nimo or mawala ko ako na lang tiwas-tiwason kay kuan na lang tunga na lag oras may pag dire ka kuan na lang dire ka magaminsahe sa isa nako sa kuan kabalay kay kani dili sa akong magakuan kay mawala siya
Kung akong abrehan ang imo ang kuan, pultahan. Katulog ko di ko ba? Ay, Diyos ko. Okay. Ikaw ra ba di ay? Ako man gani, nagkuan gani akong kuto-kuto gani. Wala pud ko ikuan oy. Naamang gud oy pan ko di ari pero di na lang sa kumutindog kay ako sa aning gatiwason. Kay kung mutindog ko gagalawon po na ni tigulang o di ba manabuang. Nandili na lang kung magakuan ako na lang tiwason. Agon pa na ako ng kalahating oras. Dali ra man ang pitik-pitik. Mahuman ra lagi na. Kay masayang may na lang na ako makakuha kog 5 ka oras. Wala nang ambisyon sa kog 5 ka oras no, may ganing na ako 5 ka oras ani. Pero okay ra. Taman og pila ihatag. Basin dai maluoy na ako. Tagaan ko. Kay wala bi ako pila ka adlaw. May man ka din ha jud dads kay kuan man ka na amang kay makaon-kaon o di ba. Diari kay wala. Alas 5. Alas 5:15. Nami kay kaog bahaw ba tapos una sa ginamos. Or ulo sa bula, di ba lami na. Nga, di po ka mukha og ginamos, ka mukha og bulad. O, saan na lang na. O, may gani ka diya kay na kay makaon ng kuan. Tapos na kay mga palaman, ako kay wala. Walay palaman. Gutom jud unta bay. Pero wala jud ko'y makuan. Hindi ako makaunon. Kaan kong bahaw. Gutom jud bay. Gutom. Salamat sa tulo ka tawo sa balay ni Tita Inday. Naidaghan. May paka. Naitulo ka tawo nga nagtambay na ako. Kung kinsa ka. Ang isa ng balay. Na ako isa ka bata, duha na lang pod, nawala na. Ikaw na lang ug ako ang nagapabilin sa akong balay. Gutom na best, gutom na. Mahaman ko ani karong hiyaw-hiyaw mo kaon ko bahaw na bay bahaw. Sa to siguro karon kay gasunad, nagkaon sila sinunad o di ba? Pa siguro sila kay nangaog sinunad. Itaan unsa may atong kaonon, pakaw. Kaon na tagpakaw ane kay wala man tay makaon. Ako na po ni inyang kalkalo ni imong gihatag sa kuha kay kuan. Di ba? Hindi niya siguro. Ako na po ning unang imbentuhan. Saan ni na po. Hapit-hapit na ko mahuman. Makakaon ako bahaw. Lamig bitaw ko ikaw bahaw bay. Kaon og una. Wala na po ko'y kuan bitaw di ari. Bitaw lalabs. Sulay daw og panangit sa imong agalon ba nga maari ka dire. Basi da itugtan ka. Maipak ka. Wala ba sila diha?
Ako gani nag kusog na kay alsa ang akong kuang kabuhi pod. Lami jud bitawon tay kaon. Pero ako rin natiwason. Isa po siguro magdadala ko ani atong kusina tapos magkuan ko. Magkaugbahaw. Sa bagay, sa labot magkaugbahaw, di ba? At least nakakaugbahaw. Pero wala raman dagway na kung magkakaon kagbahaw. Nga naman gani ng uban nga baga sige gani kaugbahaw bisag kaon ko ng mga kabuang, di ba? So unsay labot ana. Time. Dugay pa ko mahuman. Kung sa kanila. Tin siya laotin ay. Hay Maya. Hay may tawan sang. Tin siya yaw sufan na. Nangayo na po akong pagkaon, ang tigulang. Kaya nakaingon na siya og ting paniod to. May ting paniod to karon la. Ting panihapon naman ron. Inom na lang tag tubig ani kay para mawala ng kagutom. Kay gigutom jud ko tinuod. Mega shout out sa do ka tawo balay. Sa tulo ka tawo pagtula og isda hos butang daghang sibuyas. Asa man akong daghang isda wala man. Asa na daghang isda? Wala man pod. Utang ang tagtanglad no. Isda with tanglad para na isabaw. Lami kay higop og sabaw. Tapos kalamunggay. Naman ko kalamunggay dito sa unahan dapit pero di man ko makasulod kay nang may kural. So dili ko pwede magkuan ko dito. Lami kay ikon bitag kalamunggay. Dugay na ko kakao kalamunggay. Kanus apadagway. May pakakay hapit na ka makakaog kalamunggay. Lami kay kalamunggay. Ginoo ko kalamunggay. Mauga ni unta galaway ko. Lami kay ikaon bitaw kalamunggay oy. Bisan man gani na maglawoy ra no. Kalamunggay, alagbate, gamay nga talong or okra o di ba? Sus. Baha dayong singot nimo sige higop sa sabaw. Pero saan nga wala man. Pero kung gigutom ko tinuod, promise. Saan na lang jod. Magkuan ra ko karon. Kaon ko noodles. Sa ato karon daghan kay kalamunggay kay kuan man tawag anang daghan man rong kalamunggay kay sige gaulan. Marag wala na ko'y kailan mga tao diri kalamunggay no kay dili man na siya common diri nga kalamunggay. Kay sa ato kalamunggay is the best jud nga utan. Yes, hapit na ko mag 40. Mahaman ako hapit.
Makakauna ko. 40 na ko, bye. Ako na agwan taon kay mausik man. Bisa gutom na. Ako nang antos-antoson. Isa na lang nagatambay sa ako aba. Asa naman ka, bay? Asa naman ka, Dodds? Lalabs. Asa naman ka, Dodds forever? Imo na kong gibiyaan. Nawala na lagi ka. Tayo ka. Huwag mo akong iwanan. Kaluoy ba nako? Imo man kong gibiyaan. Mega shout out sa mga palalabs nga nagpaiwan sa bahay ni Tita Inday. Sana wag niyo akong iwanan. Sana ba kayo, mga lalabs? Wait lang, ha? Mag-adto kog kusina kay manguha kog kuan. Kalanon. Kay maara og lahi ra ang gibati ni Tita Inday. So I need to bring my ayan. Diba? Ala, mama pang mo. Dito tayo sa kusina magtapos sa dito samahan niyo si Tita Inday kasi talagang nagutom si Tita Inday. Ayan, dyan muna kayo. Kasi si Tita Inday nagutom talaga si Tita Inday. Ayan. O, diba? Dito muna ako, best, kasi maghanap ako ng pagkain. Diba? Kita niyo ba ako? Diyan na lang. Kasi maghanap muna ako ng makain. Kasi gutom talaga. May kanin naman dito. Close, ayan. May kape pala ako dito. Inom ako ng kape. Diyan lang. Inom na lang ako ng kape, mga lalabs, kasi nagutom si Tita Inday. Wala naman talagang makain talaga, as in. May tinapay, may kanin. Thank you so much sa nagtamsak ni Tita Inday at sa nagpaiwan na isang tao dito sa bahay ko. Thank you so much, Tita Inday. Always love you guys. Sana naman ipagpatuloy ang pagsuporta niyo sa akin. Diba? Alam ko naman mahal niyo ako. Kaya kumain ako ng long yen. Long yen? Is this long yen? Tawag dito sa Taiwan is long yen. Ayan, long yen. Ayan. Long yen.
Thank you so much. Nawala na sila. Wala nang nag-ano sa akin. Inubos ko lang yung kape ko sa, ayan, sa umaga pa to na kape. Dinagdagan ko na lang ng mainit na tubig para malamanan yung tiyan ko. Kasi nagutom talaga si Tita Inday. Sa naman mga lalabs. Mga lalabs. Pasensya na sa mga background ko dyan. Si Kawale. Si Microwave. Ayan. At sa likuran, si rice cooker. At si slow cooker. Andyan. Ayan, si slow cooker. Andyan si slow cooker. Ayan. Kasi dito ako sa kusina. Nagano ako ng makain. Kasi naano talaga yung sikmura ni Tita Inday. Nagutom na ako, promise. Kaya mga lalabs. Diyan naman na si Tita Inday. Okay. Diyan muna kayo. Again, thank you so much. Mega shout out sa lahat ng mga nanonood ko or yung hindi pa nanonood. Mega shout out sa lahat-lahat. Kay biyahin ka ko, hi lalabs. Sa mga pamilya ko dyan sa Sikihor, dito sa Taiwan, sa mga barkada ko, sa mga subscriber ko, sa pamilya ko, sa mga mahal ko na buhay dyan sa Manila, dito sa Taiwan, na kung saang sulok dito sa nakapanood sa LS ko. Thank you so much sa pagpanood nyo kay Tita Inday. Thank you so much. May the Lord God bless us always. Ingat tayong lahat. At sana, wag nyo akong iwanan at ipagpatuloy nyo ang pagbisita palagi ni Tita Inday sa kubo ko. Thank you so much everyone for watching my LS. Ayan. Naga-init ang cellphone ko. Naga-init ang cellphone ko. Yes, malapit ako matapos mga lalams. I need to eat another one. Kasi, pag nakain ako ng marami nito, kakain pa ako ng kanin. Ay, hindi ko alam kung ano kakainin ko sa dinner. Kain lang ako ng noodles. I just need to eat noodles for tonight. Ayan.
kasi si Tita Inday. Naghanap talaga ng magkakin kasi nagutom. So, mag-init lang ako ng kanin. I just want to make hot this one. Hi Christina Vlog, Dan Tangsa. Salamat ng marami din. Salamat sa pagtamsak. Initin ko lang ang bahaw dito sa sa slow cooker. Kasi gutom bahaw. Kasi nagutom na ako. Mega shoutout to Yotin, Christina Vlog. Salamat ng marami. Mega shoutout everyone. Salamat ng marami sa pagbisita ni Tita Inday. Nakahabol ka pa sa akin din. Patapos na rin ako. Salamat ng marami. Salamat sa thumbs up 10. Kumusta kayo dyan sa Pinas 10? Ang daming mensahe ni Dads Forever Lalabs. Anong mga mensahe mo dyan, Lalabs? Imara ba kong biyaan o dali, Lalabs? Sige kong dakdak, pero mo dali kong ibiyaan. Loid ko ba? Imara kong ibiyaan. O boss ang kape. Tapos, unya sa gabi ako kabalo. I just want to fry fish for Ama. Fry for her. 1 piece of fish. Then, got leftover of vegetable this afternoon. And that's all. But for me, I don't know what I want me to eat for tonight. Maybe I just want to eat cup noodles. I don't think so. Yan lang, kakainin ko. Kasi wala namang ibang kain. But it's okay. At least I can eat something. So that I will not be hungry. Diba? Yun lang yun. Yun lang ang importante, diba mga palangga ko? Again, thank you so much to all the people who watching my LS today, this afternoon. Thank you so much. Mega shout out everyone, to all my subscriber, to all my listener, to all my followers. Thank you so much everyone.
Thank you so much. At sana naman, andyan kayo sa mabuting kalagayan. Mag-ingat tayong palagi lahat. Stay safe everyone. God bless us all. Thank you so much. Tita Inday, love you always guys. Ingat tayong lahat. Tita Inday, love forever. Love you guys. Ingat-ingat tayong lahat palagi mga palangga ko. Again, thank you so much Tita Inday. Want to end up my LS now. Again, mega shout out everyone. To you, ako si Badiday. Yes, mega shout out to you dear. Kay Mimi Vios. Mega shout out to you. Christina Vlog. Nora Aklan, kay Kuya Art, Ate Glisel, Ate Glads, Giselle Gulagula, hi to you, lalabs, to Julie Dugaw Palangga, mega shout out to you, kay Manang Biday, mega shout out to you, dear lalab, langga, mega shout out to you, and to all everyone that who always follow me, to all my subscriber, thank you so much. Mega shout out everyone. Hindi ko na kayo maisa-isa. Alam nyo na kung sino kayo na palagi nagasubaybay sa akin. Kay my first na let me see, I forgot her name. Mega shout out kay Rochelle Abiliar, watching from Cavite. Hi to all Cavitinyo. Ayan, mega shout out sa lahat-lahat na taga Cavite dyan. Thank you so much. Mag-ingat kayo palagi dyan, palangga ko. Sana andyan kayo sa mabuting kalagayan. Ayan. Sorry host, abot si Amo. Okay lang, Meme Vios. Ito patapos na din ako, Meme, kasi tawag nito. Like, gutom na talaga si Tita Inday. Kahit naman umaapaw yung kabil-bil ko, pero ito, nagutom pa rin. Kasi alam mo naman, kahit naman mataba tayo, pero nagutom pa rin. Kaya, ito. I want to end up my video now because I almost done for my 2 hours. Thank you so much sa 5 thumbs up. Thank you so much everyone. Salamat na marami, Meme Vios. Kay Dads Araujo forever. Ayan, thank you so much to you, lalabs. Kay Christina. Thank you so much. Basta sa lahat-lahat na palaging manood sa akin, kung alam ko naman wala kayo dito ngayon, pero mega shout out everyone. Kay Jenny Alicia, lalabs, hi to you dear. Ingat ka palagi dyan. Kay Rochelle Avilar, sorry. Mega shout out kay Rio J. Makahidhid, watching from Singapore. Hi to you, lalabs, palangga. Mega shout out to you. Kay Alma Tipanero dyan, watching from Davao. O, ayan, sinigaw na kita. Baka magtampo ka na naman kay Tita Inday kung makita mo man yung video ko na to. Mega shout out to you. To all my mga lalabs dito sa Taiwan. Mega shout out everyone. Good afternoon. Tatsia Oan, Tatsia Ni Hao. Hanggang dito na lang. Tita Inday say, bye everyone. Tatsia, Tsai Chien. Bye Tita say, love. Bye. Thank you. Thanks for watching guys.